mga la di sanga baso ubulan, di sanga maridonda, di sanga bekak allo, di sanga ningo-ningo. Dadi nene apa atu nene na to mga lalang turaya. Lagu gua na ko kedako, kemangka dito di bulan ni. Pangalisuan mulan tetangan na tanan ng pasa. Iko nene na to mga la. Latibalik ko tama pangalambaran malona na tinong maabulwalo. Lalu mukon ko tama kumonglena pakusian na karambau maasong bobisara. Susi duka tombang dian nanni. Susi duka kanan di palumpunan ni. Lamanda pendioran na tedong. Lagi pangalambaran na karambau. Tontong makampan. Tabe kisorong. Mas Kolo, ada jawab itu? Kita lihat di parampul ako tumaarapo keluarga kide tapi makan daftar lako ende itu Pak Kambita ni kepada lako ende. Ora tu. Ya. Ora kini ende. Nenek muda. Ya, mana komite kita tunduk ta Patu tu tawana ada anak tumakan di. Woi, ada lagi kertasnya, woi. Pohon. Kiri malam ni cirinya. Ada itu saman sabi lombon tahun-tahun. Oh, ini tu ni kena. Iya sindi. Iya. Siapa yang itu? Siapa yang itu? Siapa yang itu? Tam sikit. Ikut aku berapa gini na. Kaya amki. Siaman. Nanti di atas baru nanti. Apa ini? Belum sundal loh. Sambung po tapi. Sambung.
Sundan lo. Bienvenido kay Tarata mo, pasyudin kailangan tumakan di. Pirang itu tawa mi tumang kambi. Bada ko na lendi kumani mi. Tama ni mirangi. Kenapa? Ang kanan ni Nene tumakan di. Ang kanan Pasubulawan. Ang kanan Maridonda. Ang kanan de Carlo. Ang kanan ni Manino. Ang kanan ni Niki. Kumakandina. Pongkimi. Ang kanan, Pongkimi. Ang kanan Pongkini. Kumakandina. Pongkimi Solanasang. Oh. Tomakambina, Pongkimi Solanasang. Susto. Masimangan ito. Pangkambina, Mama Niki Solanasang. ang kanan tumakambina mamaniki. Yo. Ang kanan tumakandina mamani Kisulanasan. Angkana Pakandina, Papa Moreno, Solanasang. Ang kanan pakandina Papa Moreno. Mapangureno Solanasan. Dari bina na ako rin sa rin ko. Napain din dito na lang. Papantar na no pagka. Dito ka mo din bisa. Bisa. Bisa bang teh. Pwendo eh. Oh, napita taan pa paminta. Bari sulit jam tao. Oh, napang natapak eh. Nangin sa lasang. Tenang kami. Palakuan situ rangki. Rangkin hindi mo yung mga tene. Sini ba yung video mo ko. Ang kana Pakandina, Pong Sanila, Papa Sanila, Papa Sanila. Ang kanan tumakandina Papasanera. Sabi mo, buharan yan. Ang kana Pakandina, may adri sa mga sa. Ang kanan tumakandina Ninian Solanasan. Ang kana Pakandina, Papa Chacha sa mga sa. Ang kanan pakandina Papachata Solanasan. Ang kana Pakandina, Papa Adril. Ang kanan pakandina Papadil. Ang kana Pakandina, Mama Selin, Papa Selin. Ang kanan pakandina Papaselin. Ang kana Pakandina, Andy. Andy. Ang kanan pakandina Andy. Ang kana Pakandina, Neger, Bado Kapayan. Neger, Bado Kapayan. Ang kanan tumakandina Negerang Batu Papaelin.
Limba, may ano dayo? Kana papakambina mamayan. Ang kana tumagkandina mamayan. Kana pakambina pong sunni papasunni ato ni ampe. Ang kana pakandina kung sunya tanayante. Kana pakambina pong diana. Ang kana pakandina po niya na. Kana pakambina pong dete. Bisa rungulin ka. Ang kana pakandina po deki. Ang kana tumagkandina hindi. Ang kana tumagkandina po simpa magkanya. Kana pakambina pong nando. Ang kana tumagkandina po nando. Kana tumakambina mamagisin. Ang kana tumagkandina mamagasin. Ang kana pakambina ni Ucho. Ang kana tumakandina keluarga na ito. Kana pakambina ni Gisin. Ang kana pakandina na ikasan. Tantaana. Ang kana pakambina tantaana. Ang kana pakandina tantaana. Kana pakambina mamagasin. Ang kana tumakandina mamadason. Kana pakambina ni Lato. Ang kana tumakandina keluarga na ito. Ang kana tumakandina keluarga na pasan. Dirga. Dirga. Ang kana tumakandina na idilka. Pero meron din mo tayo. Kaya pakambina ni Jara. Ang kana tumakandina na itsara. Kana pakambina ni Yuda. Ni Yuda. Ang kana tumakandina na Yuda. Ni Terdo. Ang kana pakambina keluarga ni Layo. Ang kana tumakandina keluarga na ilayo. Ang kana Neopi. Keluarga Neopi. Ang kana tumakandina keluarga na Pi. Kana pakambina keluarga ni Ita. Ni Ita. Ang kana tumakandina keluarga na Ita. Ang keluarga ni Ipan. Keluarga ni Ipan. Ang kana keluarga na Ipan. Tiro sa nang buwan aro nang kay. Buwan sa ito. Wa ko mata. Ala ko to. Pero bang. Karo pa na. Ya. Dapat radyo sa kumpara. Tapos na. Ada itu ada kok. Ang kana tupasan eh. Ang kana to sigugue. Kemudian tapi kabar mga pasong lo, oh besa bosku. Besa mga pasong lo, lusa Ang menerima kana to tamu. ringi. 2 hari menerima tamu. Baru mantunu, baru masubur. Ikut mga pasong lo besok. Ang kana tungkol sa malipaw eh. Isang tao. Kana
Magkano tungkol ng kaparingin sa Norway? Magkano tungkol ng kaparingin sa Mabaranay? Magkano tungkol ng kaparingin sa Rante? Lagot tandi pare. Makalamba, ang kano tungkol ng makalamba eh. Ang kano tungkol ng kaparingin sa Nukawasik eh. Hei, ang kanan ay mga ito eh. Ang kanan ito bambay. Ang kanan ito minaway. Ang kanan pandabasi. Ang kanan pandikan nyo ng tandungay. Ang kanan pasulay. Ang kanan pulong panin yung aksyon eh. At pangay. Ano si ganti na ito, no? Ang kanan punta na eh. Ang kanan ka tuloy pangay. Ako hindi naman dito din. Nah, malah sulinti. Jadi kan itu kan dong tuh. Nah, tapi ya di Ang kanan ka pusik eh. Ang kanan ko namin eh. Ang kanan tama eh. Salamat po sa mga perita, tutuwa ko
makan itu. Kan Gimana? itu dipilih. Angka na kito pipili. Iya kan. Tapi kan motor bakal gitu. Cuma paling PT. Enggak itu salam di. Dua dan dia dua kali. LKML. LKML. Iya. LKML. LKML. Iya kan. Angka na kito NKN. LKNL. MKML. Dadula ko man. Tukan ko. Betul. Kita dulu. Kita dulu. Ray si kaya ni. Hindi, papalag ko na eh. Eh, matali makita ko. Nagpapalag ko na papalag na ko. Apa? Angka na Leko siya. Dalamnya apa? Angka na ni semua eh. Angka na lekan day. Angka na betul set ni. Angka na lek salam eh. Hei. Hampir weh. Angka na sa perwe. Angka na license eh. Angka na lekan siya. Takut terliong itu. Ibu pun kan. Madam. Angka na malamay. Hitungan dulu. Angka na lelo boy. Angka na lay bulong eh. Borong. Angka na bulong eh. Bato singkang eh. Tama mo anto, kakak. Kalaparan ni. Angkat
Angkana Kapaladoy. Angkana Kapaladoy. Tumanay. Tunduk tangan. Tunduk tangan boleh. Yo. Tunduk tangan. Angkana Kapaladoy tangan. Kepala. Torso ni. Torso dua. Lisang ibang tu. Yo. Angkana na FPA. Kita melakukan makakas. Bukan Pascal. Tidak. Bukan aku pasal. Angkana Pumpas Halay. Sakai. Pertama kana sakai. Sakay. Wakoru tu. Angkana Lukoru. Angkana Luporuy. Bukan. Dulu. Kira minjam ke Melambi tu. Sakai. Jumatan di Oh yo di makan. Terte. Jumatan dia tak ambil minum tu. Angkana Dumatan di. Dasang. Ada apa? Saya Ada betul. Jadi takar ni. Angkana Tasanay. Pindah nama itu. Asal. Yo. Market ni apa ya? Cuma kula. Angkana Dumakurang si Papay. Ayo pa pindah. Pak Bemita sang. Amang kata tu. Tak kita. Poin doi. Angkana Ragpuswe. Berapa peminta? Berapa peminta? Angkana Rapu Palentay. Dikine. Angkana. Angkana satu tono ni. Angkana Karisye. Angkana dari Kandari. Papay. Angkana Karapay. Angkana Karangan ni. Bacaan. Sabi itu. Sabi itu. Sabi itu. Kalau nanti itu betul nak. Mungkin. Angkana Mutke. Tamo. Saya nak. Konon nak kita. Kalau bini tuan ni untuk lebih kita. Untuk tujuan sabar. Sensor itu. Atas bisa. Abang kepituminan ini. Apa dah luar itu ni? Ah, itu teman nanti maka berani nak. Ya, mau lambai di luar. Tam, sistem ke tiap orang. Kan kita nak.
itu metode itu. Oke. Lamaran tuh. Tambah itu teman-teman. Aman itu. Pokok makan dia. Dewi pokok nih. Kami. Apa? Pokok. Temo. Laku kita soal nasak ke mengkakikan di pokok tala sudah sekian to banua lan kelaparan lan to tongkonan sampai di pindah kota mana kumanda Kota wan ko sa video ubi na ta sabay do ko sa pira ya. kami dulu tu pokok di mana male lagi male kumanda le bulanan ya sudah sekian to banua Eh? Oh iya iya. Oke baik. Sudah selesai pemirsa untuk dirantai. Kuna mo tumakan di mana mo? Di Parapuru kalau ko tumakan di ungan-ungan na ba kami lolo kita domi. Tapos lagi na ako jam 3. Oke pemirsa kita istirahat dulu nanti kita lanjutkan di